So hello guys, so nanapata diri sa Barangay Lumbia para pahigayon sa ang doctrinal Bible Rally Petition sa mga punan sa simbahan nga Katoliko. Atong iduko ang atong ulo o mga oros Guys, so God bless. sa ngalan sa Manog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong amahan, makagagawom ka ug mahigugmaon sa ngatanan. Aniya na usab kami nagkatigom nini sa Lumbia Public Market. Nangamuyo kami Ginoo, nga gabayan mo kami karon sa mong pagwali. Ibubo ka namo ang balahang Espiritu Santo nga magiya ka namo karon sa among pagpatigayon o pagsangyaw sa mayong balita. Ginoo, dili kami makapabag-o sa kasing-kasing sa matag tao. Apan, nasayod ako nga ang Espiritu Santo mo'y magiya kanina adto sa kamatuoran. Hinaot nga tagsa-tagsa ka namo, magsangyaw sa mayong balita, pinaagi sa kamatuoran o sa gugma. Kining tanang gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Okay. Hello. Mic check. So maayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan kuda ni Kristo dinhi sa Barangay Lumbia. So nanasab ang mga ubos nga alagad sa simbahan nga tigpanalipod diya sa simbahan nga Katoliko, ang mga grupo sa Catholic Faith Defender nga magpadayag sa pulong sa Ginoo karon nga hapuna. So mapasalamaton kayo ta sa Ginoo mga igsuno nga bisan pa man nga ang ato ang sitwasyon karon labi na murag kaulanon apan nakapadayon gyapon kami aron nga magsangyaw sa pulong aron pagtuman sa sugo sa atong Ginoo diya sa Mateo 28:19-20 nga manglakaw kita og isangyaw ang maayong balita. Apan sa dili pa kami magsugod mga igsoon, amo nang pasalamatan ang atong halangdon nga barangay chairman o barangay captain dinhi sa Barangay Lumbia, walay lain si Honorable Captain Alex Toralba. So Kap, salamat kayo sa inyong pagtugot kanamo. Kami nga mga ubos nga lagad kanunay magaampo kanimo nga unta sa panalanginan ka ngadto sa atong Ginoong Kristo og daghan pa unta kag mabuhat nga maayo alang sa kahusayan sa Kapsa Kalinaw dinhi sa Barangay Lumbia. Ug amo sa isunod sa pagpasalamat ang mga barangay councilors nga kanunay usab nga dumala sa pagbantay sa Kapsa Kalinaw. Isunod usab namo sa pagpasalamat mga igsoon ang amo ang pari dinhi sa Barangay Lumbia nga nagtukot usab kanamo walay lain si Father Julian Ginit. So sa Father, salamat kayo sa inyong pagtugot usab kanamo nga maka Bible Rally mi dinhi sa Barangay Lumbia. Og amo usab isunod sa pagpasalamat mga igsoon ang among spiritual advisor, spiritual director nga walay lain si Father Julian Ritikis nga kanunay usab nga walay puas nga pagsuporta kanamo og kanunay nga naggiya, kanunay nga nagampo nga kaming mga tinawag aron sa pagdipinsa sa simbahan nga tinukod sa atong Ginoong Kristo makapadayon og sa matag gimbuhaton nga mabuhat namo ang amo ang tawag gikan sa atong Ginoong Kristo. Og ato amo sa pasalamatan mga igsoon ang amo ang igsoon nga si Brother Winnie Bingo nga usa-usab siya sa gihimong instrumento sa Ginoo dinhi sa Barangay Lumbia nga kanunay gyud nga walay puas nga pagsuporta kanamo nga mga panalipod sa simbahan. Ug amo sa pasalamatan mga igsoon ang mga kapulisan nga naa dinhi kanunay nagbantay sa Kapsa Kalinaw dinhi sa Barangay Lumbia. Ug amo sa pasalamatan ang mga tanod nga kanunay usab nga nagbantay sa Kapsa Kalinaw. Og isunod usab namo sa pagpasalamat mga igsoon ang among mga kaubanan nga nakaanhi o katong mga kauban namo nga wala pa usab kaanhi o katong mga nabisi sa ilang trabaho nga kanunay usab namo sila nga ginaampo nga unta makabalik sila sa ilang kuling sa pagsangyaw sa mayong balita. Og isunod usab namo sa pagpasalamat mga igsoon ang nagpakunik kanamo kurinti kining Rivera Store. So kung gusto mo nga mangita og mga
mga baligya, mga igsoon, anhi lang mo sa Rivera Stores. So salamat kayo ma'am sa imong pakunik sa mo ang kurente. O kaninyo sa mga katawhan nga nakapaminaw o naa dinhi sa Barangay Lumbia, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Kay kung wala usab kamo, wala usab kami nagtukaw sa pulong sa Ginoo. Busa mapasalamaton kayo sa atong Ginoong Kristo mga igsoon tungod kay anaa kami nga mga gihimong instrumento aron nga kitang tanan makapamati sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo alang man kini sa tanan. Ug diya sa 1 Timoteo 2:4 buot sa Dios nga kitang tanang tao maluwas. So importante nga kitang tanan makapaminaw sa iyang pulong. So mga igsoon, amo sa ipahibalo nga ang among katuyuan nganong naami dinhi dili para mga taki sa laing pagtuo, kundi nianhimi aron nga pagpasabot unsa ang mga pagtulunan diya sa simbahan nga Katoliko. Ilabi na sa atong mga igsoon nga naas laing pagtuo nga kusog kayo moatake diha sa pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Gali kung makita ninyo diya sa social media, makita gyud nato nga nag-ingon sila nga ang hinungdan kuno sa katalagman mao kuning mga membros Katoliko nga nagprosesyon og mga ribulto ni Mama Mary kana kuno pagrosaryo pang demonyo kuno na. So tinuod ba kana busa naami karon mupatin-aw kanila aron nga kining live nga naa dinhi sa mo ang cellphone mapadayag ngadto kanila og mapasabot nganong kitang mga Katoliko aduna tay pagsaulog o pagprosesyon sa mga balaan nga butang o mga ribulto nga girepresenta sa mga balaang tao sulod diha sa simbahan. So mao na imong katuyuan mga igsoon. Ug aron usab ang mga Katoliko pamati o masabtan nila nga mao ni ang tinuod nga pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. So dili lang paglangay mga igsoon motawag kog unang magtitima ang iyang tima may tungod kini sa bro kinsay nadasig sa pagtima. Si Bro Amante ilarawan man ako agad. So wala pa truth kinsay makakuha na truth shirts. So walat-hulat lang ta mga igsoon kay nga atong mga speaker nag-andam pa aron sa pagpadayag sa pulong. Diyan yung timon truth shirts. So ang unang speaker karon mga igsoon usa kini kakaraan nga tigpanalipod diya sa simbahan. Gali daghan na kining mga na-encounter nga mga igsoon nato nga mga pastor sa laing pagtuo nga iya gyung napadayag. Ha? Sige kay wala pa daw siya kaandang mga igsoon. So karon ako na lang siguro ang muunag tema. So ang akong napangandaman kining larawan kay tungod sa akong nakita diya sa social media nga moingon ang atong mga pinanggang igsoon sa laing pagtuo nga ang hinungdan kuno nganong dunay mga bagyo, kalamidad, linog, baha tungod kuno sa mga membros Katoliko nga nagprosesyon og mga ribulto. Busa nadasig ako mga igsoon sa pagtima mahitungod sa kining larawan aron nga sila makasabot nga ang ilang pangatake dili gyud na tinuod. So manay akong tema mga igsoon may tungod kini sa larawan o larawan sa balaan o larawan sa mga santos sa atong Ginoong Kristo o sa atong inahan nga si Birheng Maria nga inyong makita dire sa pulpito sa inyong atubangan nga ginasupat usab kini sa atong mga pinanggang igsoong protestante o mga dili Katoliko. So kini nga tema mga igsoon balik-balik apan alang sa mga batan-ong Katoliko karon nga sama kanako kaniadto ang daghang nailad sa laing sikta nga Diyos daw ang larawan sa mga balaan nga makita nato diha sulod sa simbahan nga Katoliko. Busa
balik-balik sab nato kining ipasabot aron sila nga mga supakero o gapamuak sa mga balaang ribulto makasabot. Kay diha sa Usias 14:9 nag-ingon ang mga maalamon makasabot. So mao kini ang ilang mga pagsupak mga igsoon nga kinahanglan natong tubagon. Daw matod pa nila mga igsoon, ang tanan daw nga mga larawan nga ato makita diha sa simbahan nga Katoliko gidili daw sa Dios sa paghimo o pagyukbo at ubangan nila kay ang Dios siloso o abubhuan. Sumala diha sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto sa 5. So murag kita daw mga igsoon kung naatay uyab unya dunay kakuyog lain magsilos daw kita mga igsoon. Unsa pa kaha ang Dios nga maoy nagbuhat kanato. So mao ni ang ilang huyang nga katarungan mga igsoon. Ug bisan gani ang larawan sa lalaki ug sa babay gidili sa Ginoo sa pagbuhat niini og larawan nga ato mabasa diha sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 16 ngadto sa 17. Kay gisaway sa Dios ang ilang pagluhod o pagsimba sa mga Diyos sa ilang mga larawan. Sumala daw usab sa sulat ni Propeta Isaiah kapitulo 44 bersikulo 17. Kay diha sa Salmo kapitulo 96 bersikulo 5 nga ang Dios sa ubang mga nasod mga pinangga natong igsuong pastor sa laing pagtuo nga kusog kayo mupasangil nga kini kuno mga ribulto sa simbahan nga Katoliko Diyosan. Apan ang atong tubag mga igsoon sa ilang pagsupak mao kini. So importante kayo nga maminaw kita sa mensahe mga igsoon aron atong masabtan. So una, ato sang ipasabot sa mga pinangga natong mga igsoong pastor nga di makasabot sumala sa Isaiah kapitulo 56:11. Kung unsa di ay kining Diyos. So tubag, ang Diyos mga igsoon mao kining mga butang nga nagrepresenta nga dili tinuod o fake o piki na atong mabasa sumala sa 1 Korinto kapitulo 8 ngadto 4. Kay kining mabasa nato diha sa Exodo kapitulo 20 3 ngadto 5 nga gidid-an kita sa Dios sa pagsimba, pagbuhat sa mga larawan o pagyukbo sa bisan unsang Diyos. Wala kita nagasupak ni ana mga igsoon. Kay ang Diyos lagi mga igsoon mao kining mga butang nga nagrepresenta nga dili tinuod. So wala nato ni gisupak. Sakto ang nakasulat ni ini. Apan ang ilarang pagsabot maoy nasayop. So mo na atong tubag sa ilang gigamit nga teksto. Apan ato usab timan-an mga igsoon nga dili tanang larawan gidili sa Dios o gibawal sa Dios. Kay dunay mga larawan nga gibawal sa Dios ug duna usab mga larawan nga gitugot sa Dios. So sa ato pa mga igsoon, duna di ay duha ka klase sa larawan. So dunay duha ka klase sa larawan. Una, ang gitugot nga larawan, ikaduha, ug ang wala gitugot nga larawan. Karon ang gitugot nga larawan mga igsoon, mao kining larawan sa mga balaan. Ug ang wala gitugot nga larawan mga igsoon, mao kining larawan nga dili balaan. Kay sa Levitico kapitulo 10 bersikulo 10 naghiskot man dinhi sa pag-ila nato sa kalainan sa balaan o dili balaan. So dapat kabalota mga igsoon mo determine sa pag-ila sa balaan o dili balaan nga larawan. So karon mga igsoon, unsa man day kining mga larawan nga dili balaan. So nga matawag nato Diyos-Diyosan. Unsa ning mga larawan nga dili balaan nga matawag nato Diyos-Diyosan. So tubag, mao kining larawan ni Astarte, ang Diyos sa mga taga Sidon,